Sa Mateo 6 versikulo 25 hangtod sa 26 nag-ingon, "Tungod niini sultihan ko kamo, ayaw kabalaka unsay inyong kan-on og imnon aron kamo mabuhi o sa inyong ibisti. Dili ba mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon og ang lawas kaysa bisti?" Sa 26, "Tan-awa ang mga langgam, wala sila magpugas ug mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong Amahan nga atua sa langit. Di ba mas bililhon pa man kamo kaysa mga langgam?" Kani nga pulong sa Ginoo, igsuon, nagpahinumdum gayud kini sa matag usa kanato nga dili kita angay nga mabalaka. Dili kita angay nga maghuna-huna, igsuon, kung unsa ang atong kanon karong adlaw ug sa sunod nga adlaw. Tungod kay ang Ginoo, igsuon, nagpahinumdum sa atoa nga siya mag-provide kanato. Siya maghatag kanato. Tungod kay ang Ginoo, igsuon, nasayod gayud sa atong mga panginahanglanon sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Busa dili kita angay nga mabalaka kung unsa ang atong kanon, kung unsa ang atong ibisti, tungod kay ang Ginoo, igsuon, maghatag gayud kanato niya ng tanan. Siya ang maghatag kanato, igsuon, kung atong unahon ang Ginoo sa atong tibuok nga kinabuhi. Dili kita angay nga mabalaka, igsuon. Atong hinumduman sa kanunay nga ang langgam, igsuon, wala siya kamalig aron punduhan sa iyang mga pagkaon. Apan giatiman siya sa Dios, igsuon, aron siya makakaon. Hinumduman nato, igsuon, nga kitang mga katawhan mas bililhon pa kaysa langgam. Ato gyud timan-an sa kanunay, igsuon, nga adunay dakong purpose ang Ginoo sa atong kinabuhi. Adunay dakong tuyo ang Ginoo sa atong kinabuhi, igsuon. Maoy rason nga mas importante ug mas bililhon ang atong kinabuhi kumpara sa langgam. Kita ang gamiton sa Ginoo, igsuon, aron pagpadayon sa pagsangyaw sa iyang pulong ngadto sa katawhan, ngadto sa mga tawo nga nagkinahanglan niini, igsuon. Kita ang mudasig sa uban aron sila makadungog sa pulong sa Ginoo. Adunay tuyo ang Ginoo sa matag usa kanato, igsuon. Busa magpagamit kita kanunay sa Ginoo, igsuon, ug dili kita angay nga mabalaka. Tungod kay ang Ginoo magatiman gayud kanunay kanato. Busa, igsuon, dili gayud kita angay nga mabalaka tungod kay ang Ginoo, igsuon, nagbantay, nagatiman ug nagamping sa matag usa sa atong kinabuhi. Tungod kay ang atong kinabuhi bililhon gayud ngadto sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.